Isip pagila sa mga Davaoenyo nga adunay dakong kontribusyon alang sa kalambuan sa dakbayan, gihatagan og Dato Bago Award ang 7 ka mga individual subay sa selebrasyon sa ika-81 nga araw ng Davao diin mismong si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang nangulo sa conferment. The Dato Bago Awards, which we confer annually in time for the Araw ng Davao celebration, is our way of recognizing men and women who, like the local Lumad chieftain, Dato Bago, made exemplary selfless contributions to our community, and whose contributions in education, fine arts, peace building, environmental protection, community development, and social services have improved hundreds of Davaoenos' lives through the years. Gila sila Norma Havellana tungod sa pagpangulo niini sa Green Hills Homeowners Association ug sa Barangay Maa Federation of Homeowners Association kinsa nagmontar og green spaces ug nagprotektar sa Shrine Hills. Belen Laod nagpalambo sa ekonomiya sa Davao pinaagi sa dakong kontribusyon sa kooperatiba kinsa nakalingkod na sa 9 ka mga nagkadalain-laing kooperatiba sa pipila ka termino. Alan David Mizell, usa ka American social scientist kinsa nagpuyo og pipila ka dekada sulod sa Davao ug nangulo sa Minority Care International kun MIC nga nagahatag og benepisyal nga programa alang sa mga marginalized youth. Ricardo Obenza Jr., usa ka environmentalist, artist ug teacher kinsa gitugyan iyang 40 ka tuig sa kinabuhi aron maprotektahan na ang kinaiyahan pinaagi sa paintings. Gila pod si Beef Hovensur, usa ka Philippine Coast Guard Auxiliary District Director kinsa nag-organisa og pipila ka programa o aktibidad sama sa relief operations, tree planting ug reef growing, coastal cleanup, development sa sports ug upland ligtas biyahe. Gila pod si Niteto Vito, kinsa gila isip Father of Special Education sa University of Southeastern Philippines kun USEP, ug si Brother Carlito Gaspar, kinsa dakong tabang ang pagsulat og libro aron makabot ang kalinaw sa syudad. I'm very happy to be in this list of awardees. In the future, I will try my best also to contribute to the strengthening of this association. Aduna usay mensahe ang mayor ngadto kanila. May you continue to blaze the trail in your areas of expertise and inspire countless others to follow your examples. Indeed, life is here in Davao City, not just because of the resources we have been blessed with. Life is here because of Davaoenos like all of you. Kahinumduman kaniadtong Marso 9 gideklara si Dato Bago isip bayani sa syudad sa Davao. Alang sa araw ng Davao coverage, Radio Man Jason Amisola, Tatak, Aremen.